Lingkod ko ate. Okay, lingkod mo sa kadari. Matay wala akong papa. Tingnan ba, timingan sana kung nauna yung papa ba? O, dugay-dugay. Pasanto mo nga kuhan kayo. Nakaw man to. Kasi kami. Tagasa mga tagasa ka. Bisita man ka din sa kong anak. Taga-barangay pag-asa ko, pa. Pag-asa asa man kita pag-asa nga wa magigay pag-asa sa kong anak. Pag-asa naman noon. Kung kaya na kong outfit. Kasi maabot na itong mga sita sa kuhan. Ay, hindi. Wala akong papa. ഒരെന്നാൾ മറുനാൾ എന്ന് നീടിയും മറുനാൾ മറുവരം എന്ന് നീ Ayo. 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 Number 1, nandiyan yung mamisita sa kuha ba? Ayo. Uy, na naman lagi ka. Meron ko dito ko ba? Sige, dayon. Ay, sige, dayon sa diri, Mickey. Wala akong papa diri ba? Ah, sige. Lingkod mo sa diri. Lingkod ko ate. Okay, lingkod mo sa diri. Matay wala akong papa. Tingnan ba, timingan sana kung nauna yung papa ba? O, dugay-dugay. Pasanto mo nga kuhan kayo. Nakaw man to. Dugay ka uli. Dito, ito yung papa da. Ay, ikaw na ibahalag sagang ato kay sundang lang po. Tigba sa to sa imo. Kaya ako na ako kay tinarong na itong tuyuan sa imong papa. Ani dito kadaan nga wani ka dinhi awaron. Dugay-dugay papud noon to dito ang balaka ato. Nakalimot ko parang hit sa iyadaan. Uy. Nakaamoy nito? Kinsa kay bisita sa kong anak diri ba? Karon ka. Uy! Uy! Ikaw dito bisita sa kong anak? Nak. Lakaw sa dito sa kwarto be. Kaya mag-istorya sa amin ning mananapan niya. Ako rin gusto niya pagay mina. Kasi kami. Tagasa mga tagasa ka. Bisita man ka din sa kong anak. Taga-barangay pag-asa ko, pa. Pag-asa asa man kita pag-asa nga wa magigay pag-asa sa kong anak. Pag-asa naman noon. Kabalo ba ka? Dili ka ako nga manguyab sa kong anak. Kagwapa na sa kong anak. Ang tawa ng nawong mo. Pag-ulit ka. May mag-ulit ka.